Ingon ka malibang ko, maglibang ko diha. Diha ko nalibang. Ingon ka. Mamaya lang kayo sa akin. Papatayin ko talaga kayo. Gunsa ka dabing, uy. Hindi. Gabot-gabot pa. Kasi lalagyan kasi namin to ng ano eh. Ang tawag sa inyo yung payag. Tapos, Kubo. kubo. Kubo nga, sabi ko nga. Yan, kunahan din na kung butag kubo. Siyempre, kasi naano ko dito, ang daming langgam. Gam. Ang daming langgam. Ay, langgam. Uy, nindot na ginalanggam, ha. Lami ka na. Buhion o kanon po. Ay, langgam. Kain sa inyo yung langgam? Wa malagi langgam. Parang kayabag ni langgam. Panuhot mong guro kabing. Oh, maakyat din yung langgam. Maakyat asa mga nariyawan. Mingaw mga kanaw. Langgam sa mata. Langgam nga, kasi lalagyan nga to ng kubo. Kaya lalagyan ko ng pain para mawala yung langgam. Huwag kang langgam nga. Pauna na mo. Butang na mo pain kay. Mudugok minuna mga on na langgam. Ya diri sa may butang naman ang babawa malagi. Wa mo ganin dugok na bisag buyog na lang oh, bisag tamsi. Iwan ko sa'yo, Saryo. Hindi kita naintindihan. Ah, wag yun. Buti pala kumakain ka ng langgam, no? Nangangagat kaya yun. Uy, maak na siya kung buhi. Pero nagpatay na anak sos. Budlay. Dito Dami ka na litsunon. Dito kanuos ka hagod. Ngayon lang ako nakarinig na kinakain na pala yung langgam. Wala, sige. Sa amin kasi nangangagat lang yung langgam, hindi naman kinakain eh, kasi Amo nangangagat. ang di oy. Ang langgam manuhay ka na siya kanang maldito kay mga langgam. Wa jud langgam mo kag nayabag siguro sa langgam mo. Paon. Ay paon mo diha kuno. Ibig mo ba sabihin, magdyan kami maglagay ng kubo? Hindi, dito lang. Ingon di kog dito ka nga man. Pero kubo. Ang langgam na anos babaw. Lupad Lupad man ani langgam rin. Ubos mag sa lang na langgam ka na matikling. Komisyon ka diri ay di why tikling maglalakad rin mga kiyaw mga ana. Dapat may kalsada o hawan ibig mo kayo. sabihin yung langgam na may pakpak? Yung ano na yun, matanda na yun. Yung Natural. langgam na may Di pakpak. ay, ang kanang Aray langgam bisan pag nay Gat na naman, oh. bisan Ayun, pag nanay dami, oh. kanang kuan, nanay pakko. Inagamay ana. Wala pa pakko pero anak matubuan naglibo. Na gina sila pakko inborn man na. Usam ka. Di man tiguwang. Papo kita maglanggam nga tiguwang. Kung kita langgam nga naglupa diha nagdadag sungkod. Kumain ka na ba? Aman na. Dito ka muna, ah. Maglibang ka muna dyan kasi kakain lang ako. Ha? Babalikan ko yung langgam dyan kasi nilalagyan ko ng pain eh. Ha? Sige. Langgam. Ang mo ko rin bayan na. Panan ko ng langgam diri. Nya wa jud langgam mo sa naglupad-lupad. Balibang man begitu diri. Saktor ba kay galaen na ba kontian? Okay ra dahil libangan diri ha kay. Ike kuan man. Ingo man siya. Di libangan diri. Labunan ra now. Oh no. Temagi. A few moments later. Wa gilanggam sa kusa. Bato na tayo. Bato din ko mototo o ani. Kuyawan ta mga tug Manila ani. Ato tag Manila mayabag ta. Panan ang langgam pero way naglupad-lupad sa usa. Ultimo buyog. Oh. Tan! Hoy. Balik na malagi ka. Hindi, Managkaon. naglibang ka. Oo, man na. Naglibang ka mag-isa? Man na. Man na. Uli na ko ay kapuyan mo si kayong langgam na naman ka. Uli na ko. Mamaya na, wala naman akong kausap eh. Wala ka nila. Ganun din, naging mo ng istoryaho na yung mong kagulingon. Ba't ang baho? Ha? Tumahi ka ba? Nada na, nalibang ko na na. Oh man! Ingo, malibang ko diha. Malibang diha. Ino mo! Kumain! Tumahi ka? Ingo ka, malibang ko. Maglibang ko diha. Diha ko nalibang. Tumahi! Ingo ka nga.
Muuli sa kanya, malibang lang ko diha. O diha na ko kaon. Kaon, libang. Sabi ko, maglibang. Hindi libang, libang sa inyo. Sa taong ka, oy. Unsam day may Ang daming langgam. langgam. Wala langgam o ano usab. Tingog-tingog ay. Paano mo ano yan eh? Tumae ka na dyan, nabaho. Ingong ka anha ko malibang unsam ka si libuga ni mo ay kapuya ni mo ha. Samtang ka ay. Umuwi ka na nga. Umuwi ka na. Umuwi ka na, umuwi ka na. Oh, Hayop ka. Tubae ka dito, ang baho. asa ka tae humot. Dapat Gago.